Okay, maayong budto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong budto Philippines, maayong budto world, maayong budto universe. Ano na punta mga hingala, nini nga atong talahon, nini nga ato ang tulumanon sa kahanginan, C&A, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acababino adlaw na usab karon nga Lunes, pitsa 15 na kini sa bulan sa Abril, tuig 2026. Apoy na mahigala no. Di na gyud madugay, magsugod na og mga adlaw mahigala. O karong adlaw pitsa karon 15 na sugod na. Kumbati na ang pagpang-transfer sa tanang nga mga kura paroko. Ayan, no? Kumusta na mga higala, no? Nang hinaot kita nga magmalampuson gyud nya ato po dayng iampo atong talahorong obispo mga no? Si Bishop Polito B. Cortez, no? Abi no, ato dayng nga timbayaw usab ang akong mga classmate to, ang akong classmate din sa Sikihor, si Father Ubing Masyon, si Father Dami Hiramis diri si Malalod, ug si Father Tunton Arnaiz na hospital dayon taon si Father Dunton uban sa iyahang ug ingon usab ang karon ang iyang kauban nga pare karon din ha, sa may Batinggil, no, si Padre Dodong Ruiz. Dala no, padayon ta sa ato ang mga buhatonon ni ining kamuntuhon. Abi no, ato day nga timbayaon usab og may mudto ang atong talahorong obispo. Abi no, arita maghigala sa matud pa adlaw karon kining gitawag nga tug CBCP News. Balita maghigala, Father Gerald Francisco Timoner ang matud pa pangulo sa Worldwide Dominican Order nga matud pa suportado gyud nila ang atong talahorong Santo Papa nga gisaway usab ni Presidente Donald Trump, no? Kamo kini si Presidente Donald Trump ang higala mura ba og duna siya joy kana bitawng kana bang matud pa dili mayong pamulungon sa atong talahorong Santo Papa tungod lagi ni ining yahang pamasangil nga kini si ang Santo Papa weak on crime, no? Matud pa niya unya terrible for foreign policy, no? Manano nga niingon siya nga walay kalaki ni Santo Papa ni kay dili ka maumutan og crime ba nang gibuhat sa ka tawo o dili ba noon niya dili po siya maayo sa foreign policy mo kini ang pamasangil usab no ni Father ni Presidente Donald Trump apan matud pa ni Father Gerald Francisco Timoner ang pangulo sa Worldwide Dominican Order nga suportado gid nila ang talahorong Santo Papa. Balita mga higala, mao gihapon sumpay na ining mga balita, kalabot ni ini nagkanayon usab ang talahorong Santo Papa nga di gyud siya muundang to speak loudly about war. No, kay mao man lagi kini ang matud pa niya katungdanan natong mga Kristohanon, no? Nga ato yung ipatunhay ang kagtulunan sa ebanghelyo nga mao ang kalinaw ug kahapsay. Unya matud pa niya wala kidili kita angay mangilabot sa mga political disputes. Mao kadto mga higala no, balitang simbahanon ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato ang pagpangalagat. Abi no, ari kita maghigala sa ato ang Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day karon mao kini si San Paterno, no? Kini si San Paterno mahigala usa kini siya ka ermitanyo niadtong ikalimang siglo unya nahimong magtutukod sa usa ka dakong simbahan didto usab sa Paterno. Kanya, madugay, nahimo siyang usa ka obispo ug nagwali, no? Kabahin sa pagpugong sa kaugalingon matud pa sa lawas nung kalipay. No? Was nung lawas nung nga kahina. Ingon niya, no? Sumog kadto mga balitang simbahano ni ini kamuntuhon ug arita mga higala sa ato ang pagtulunan sa Katolikong pagtuo. Abi no, ari kita, the question is, why do Catholics boys and girls should bear Christian names? No, ngano man gyud nga ang mga Katolikong bata ug mga batang babae ug lalaki ug babae magbaton man gyud sa sa kining Kristohanong pangalan. Okay, matud pa sa Canon 855, parents, sponsors, and parish priests are to take care that a name is not given which is foreign to Christian sentiment. No, kanang uban nga mga pangalan bitaw mga higala no nga murag dili na kaayo masabtan, okay ra siguro na. Pero kinahanglan nga ato sa yung sabton kung unsay buti pasabot ni ana, no? Kanang bitaw mga panudlo nga kubatang
gipanghatag nga pangalan sa mga ginikanan nga murag dili ba kaayo kumon, para ber ninyo hingalan ang inyong bata ni ana. Tan-awa kuno sa matud pa sa i-google kung unsay kahulugan ni ana ngalana, no, kay basin kon kanang mga pulunga supak sa pagtulunan sa Kristohanong pagtuo. Kay basin ba og unsa na dagwena, no? Magpasagad mo hingalan no nya iya daina sa dili Kristohanong pagtulunan. So sa bisan pa dili gyud mudala sa pangalan nga pero basta lang gyud nga supak di sa kaubuton sa Kristohanong pagtuo. No, klaro man kay usa man gyud ay ang papil, no, papil niining mga santo pananlita ng inyong ngalan ni Steve Andrew, no. Ang mga santo mao kana ang matud pa mahimo nga matud palagi kaparehos og ngalan sa imuhang anak mo kana ang mamahimo usab nga usa sa mga anghel nga magbalantay sa imong anak. Kana bang mamahimo na siyang usa sa mga guardian angels sa imo, dili man na anghel pero usa ba sa mag-ampo, no, ang kanang santo nga ngalan nga mo'y gidala sa imuhang nga anak. Ang maong mga santo nga mo'y gikuhaan sa pangalan sa imong anak mag-ampo usab alang sa imong anak. Nga ikaduha, sundon usab sa imong anak ang pagtulunan sa santo nga sangay nila. No, muna yung naka-importante din ha. Nga ikaduha, maklaro gyud sa pangalan pa lang nga siya iya gyud ni Kristo. Ana, no? Kaya kung panalitan og dili, basig unsa dagay unyay meaning, no, anang ngalan sa imong anak. Okay, klaro ha. So ayan yung posagad ha. Manguha-nguha man jud lamang mong pangalan sa inyong anak, pero kana pong inyo usang i-google ba, i-search ninyo kay basin kon ang kanang maong pangalan supak sa kaubuton sa Dios. Okay, klaro. Another pagtulunan, no? Another pagtulunan. Ang lain atong pagtulunan mga higala, kini kabahin usab sa kandila, no? Kining kitagong mga Katoliko, no? Kanang nagtuo man gud tag kandila. So in what reason usa man gyud rason nga naman di ay nga murag dako man jud sige man jud tag kana bitang kana magampo ta kandil no na managot man kita kandila, no, because there are reasons nga makaingon kita that the candle is related to Christ, no. Number one is beeswax, no, kanang gitawag natong talo, no. Beeswax is made of material is made of worldly body. Kana bang ang material ba iiyag yun sa kalibutan. Ana, no? Unya ang wick kana bitang pabilo mo na siya gitawag nato og kining angkalag, no? Mo na siya kanang pabilo. Unya kanang flame kanang siga nagtudlo sa kabalaan ni Kristo. Sa ato pa ang kandila di ay dako kay kahulugan alang kanatong mga Katoliko, mga Kristohanon tungod kay aduna man kini kay related man kini ni Kristo. Gawas pa doon naman goy giingon sa Biblia nga matud palagi si Kristo mao ang kahayag. Unya matud pa nganong kandila man gyud ang atong gigamit kung magdagkot kita og suga nga mao'y atong gi-relate kang Kristo because adunay tulo ka mga rason. Beeswax, kining talo material manghigala nga gikan sa kalibutanon nga butang, no, sa tupa kay nagpakatawo baya si Kristo. Number 2, aduna kini pabilo kini gitawag natong wick, no, WICK, no, mao kini ang naghulagway usab sa atong kalag. Nga ikatulo kining flame, the divinity. So in one way or another these are reasons why the candle is related to Christ. Okay, no? Unya sa Salmo 119 versikulo 105, your word is a lamp to my feet and a light to my path. O, nga sa ato pa kini yung kandila mga higala, no, aduna kini kalambigitan sa kahayag, no. Unya sa Marcos kapitulo 4 versikulo 1 to 23, and he said to them, is a lamp brought in to be out under a and he said to them, is a lamp, no, he said to them, is a lamp brought in to be under a basket or under a bed and not in a stand?
For nothing is hidden except to be made manifest, nor is anything secret except to come to light. If anyone has ears to hear, let him hear. Yan o. So, mo makanang higala no sa ato pamatud pa niya ang suga dagutan ba di aron lamang taguan. So mo gi kana no nga atong pagkakristohanon aduna gyud kalambigitan sa atong pag-ila kang Kristo nga atong manunubos tungod sa kahayag nga matud pa si Kristo mao ang kahayag. Unya sa Juan kapitulo 12 versikulo 16 busa tuuhin ninyo ang kahayag samtang anaa pa kini kaninyo aron mahimo kamong katawhan sa kahayag. Nasa Salmo 109:105 ang imong pulong mao'y suga nga magtultol kanamo og kahayag sa akong agyanan. Nga sa ato pa ang kandila ato mang-relate kang Kristo busa makaingon kita nga kung mag-ampo kita magdagkot gyud kita og kandila. Abi no, dinala sa takutob ha kay medyo bisi-bisi taron gamay tungod kay matutulagi bisi-bisi na taron og pagpangandam alang sa amo ang reshuffling. Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.